Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyuon ko ang langit. Unong natagtagay. Dali mo. Ato liliw sa bintana ng apartment ka ng sugar mommy ni Park Jerome. Ano ba kaila ta? Kung kinsa na babayan na. Dali mo. Oh, sige. Maglulusot ta. Magpag-isusita ko ni anong nagdugay doa. Dali mo. Uy, usam ka na doa. Nagunsam ka. Ninatas may bitana, mga birds. Uy, tarawa. Oh, Ay, Jerome, sa ba ka? Gayang na sa ni mong bangko sa sakyanan. Ano ba ka, uy? Stila na eh, di ko makapagong sa kong kagalingon ko niya kasi akong natubangan. Musamot yung kong kaha. Ay. Ang imong mga barkada, uy, nagpaabot na ni mo. Bala. Pasag dito sila. Dito ang panos, makapaabot to. Pero ako, dito ko makapaabot. Ikaw, uban ka. Tanaw, mga part. Haskang bugoy. Giningang igagaw na dyan mo. Tanaw, ay. Gipalamiyag maayo ang tiguang. Muna mo nagsige na rin naghatag niya. Muna sige naghatag niya. Tanaw. di na to makitang naon sa babae. Kayo, gitumba nila ang lingkuran sa sakyanan. Dali mo. Manaog tag hinay. At videohan. Unsa? Ay, tempat kadit sa. Iyak ako ngawat, mo rin mabali. Lisod ka, ayaw kong posisyon. Lisod. Ay, tempat sa. Naslisod ang langit. Adi naman daw, uy. Oh, sakit to. Araw-ara, iror. Tingali to, iror. Murag may tingog nga ako nabati. Yay, yung mga buang matingali ron nga akong mga barkada. Ay, mga buang muso matingali. Pagkita ang hinoon mo sa akong performance. Daddy, Baby. agay, Dad. Mirag miligti ang akong hawak. Tagpasa, kadiyot lang sa Ganun, Shit. May tao sa gawas! Look, may tao lagi. Kuy daw ang ako ng mga barkada. Gusto mo ko na silang makailan ni mo good. Unsa? Dali. Ipagila sa kanila. Dali na. No, dili may mo, Dad. Ay, unsa ka ba, uy? Ay, may pangahan kong giprotektahan, Jerome. Dili may mo nga sayo nun lang kunin mo ni Ana. Unsa ka ba? Sumanasuko ka? No. Suko ka? Pero Dad, kinahanglan nga makabiya na ko. Kinahanglan ko na. Kuha ng mga grocery sa backseat. Ako na. Sorry, baby. Ang gaw. Ako pa. Ngam lagi mo. Ako pa. Malik lagi mo sa taas. So man na. Wa ko kakita sa aksyon da. Kalit naglayan akong tiyan. Kamu, kadali ko niyong naghuman, good. Wa may minayon no nasakpan may nang lili. Unsa? Dali misibat ang tiguang. Mo ba? Oh. Ano gun? Kabunog ni Muntiha. Ay, hinaya ko nung kong tambal, mi. Ay, kapsisan ani, ba? Ganda nga ka lang. Pagkapataka lang kag bilin si mong cellphone. Tanawa, nagkasumpakin sa doon bistiyo ni mo. Ug to gidanos mga tanod. Naigam na siya sa pagpanapat ni mo, tiya.
Mas mayong ipabilanggo ni mo siya. Bisan pag inguto ato kabuang ha, Melody, pero maluoy gitaon ko niya. Maluoy ko kung mihoy in taon. Kay ikaw ba'y sadaan nila pagpalit og bagong cellphone. Unya, apilis mihoy. Unsa? Dita, oy. Di man ko kumahilo na maghuna-huna nga makahigda si Mihoy sa presinto. Katunog niya baho pagi kay dito. Ay, apasan ko kataron dito eh. Niyan ako sa mansyon. Kagilas pa sa kong pamati. Nakita ko kako sa mga barkada ni Jerome kakanina. Wa tingali. Paong ang sugat sa sakyanan. O layo rasap sila. Dito sila manago sa mga tanaman. May nalangkani ka nakapantay ko nga may kasikas o wa sila makapaduol sa amo na himutingan. Dili mahimong may laing masayod nga may kikabuangan kong batan o lalaki. Dili mahimong may laing makailan ako nga gikauban ko si Jerome. Saan na lang ang akong dungog. Manaog na ko sa sakyanan. Tita? Jenny? Niam lagi ka? Abi na mibiyak ka na? Oh, well, dili ko makaantos nga dili makita si Eric. Kaganina pa kong napaabot niya. You know where he is? Wa, Jenny. Gigapin ako. Masakan ako sa taas. Shit! Maura to? Mura lagwa? Nga wa pa mauli ang iyang anak hangtod ining mga orasa? Ha? Makalagot. Buset ka, Eric. Dili lagi ko sa sala magpaabot hangtod nga mauli ka. Pantay ka lang nako. Apli ang pultahan pengen sa beranda. Nagmata pa si Armando. Armando? Ngano niya ka pa din sa beranda? Kung ako makatog, di ba abot ka? Well, niyan ako. Mga tuog na ta. Wa mo pa matubag og tarong kung unsay imong gigamitan sa dakong kantidad nga imong giwithdraw sa bangko, agata. Di ba gisultihan ta naman ka? Nga akong gigamit alang sa akong foundation? Kanunay kang nagpagawas og dakong kantidad. Unsaan mo din ang kwarta? Dili ba para gasto? Unsa man imo na kong gilimitihan? May limitasyon ang tanan, agata. Dili mahimong magpagawas ka kanunay og dagkong kantidad. So, gilimitihan gyud ay lagi ko nimo. Kung nasayod pa lang ko, nga daw anda da ko nimo. Mas may pangwa ko mamana nimo kani ato. Unsa? Sige, tagay pa, boys. Niya pa yung sa kakis. Hutdon tani. Sky is the limit. Hindi mo gaw. Kadagit ka kay dato na. Dato gini ka na bingwi ti wo, Par Jerome. Ha? Kaya hinatagan ko sa tanan. Giswerte lang, Pard. O niya, diskarte. Pareha sa pagsakinan ni mong gurang. O gasakinan sa akong mamida. Puti nga Fortuner. Ano Nagtakilid lang pagkapark ng sakinan. Dili makita ang plate number. May dagang kaparehas mo sa kinampardoy. Ito, daghan kayo eh. Dagan na nato din Pinas. Posible, di tagat-tagat to. O sa nga, sa imong inahan? Agata Bautista. Imong inahan si Agata? Nakaila ka ni mami? Ha? Pat. Ilado na yung mong inahan, oy. Ilado ang inyong pamilya. Muna, Pard. Una. Kana. Hustos siya. Hustos si Gawri. Kasikat din mo inahan, Pard, no? Pat, ito ka na kung si tinuod nga panganan ng imong sugar mami.
Ha? Ug ana Bart, Ah, murag tag dili amigo. Agnes. Agnes nga pangan. Ah. Cheers para sa imong Agnes. Amoy source ni atong gitagay karon. Cheers! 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 And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!